everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Drako. Kato di nga hitabo dito sa lungsod sa Santo Cristo. Nga namugos kang musod sa karaan kayong templo sa karaang kulto nga kuyaw ng malumpag. Nga ano ka to? Unsa imong ligong katarungan ni ato, ha? Eliakim? Unsa? Sir Virgilio. Okay. Una lang ito magkakatumang pangutana. Kalimte na lang ka to, Eliakim. Tubagon ko gyapon to, Sir Virgilio. Nanguryoso lang ko ni ato, sir. Kay gusto ko masayod. Unsa gyud ang mga makuha sa soul sa maong abandonadong dapit. Ug akong nakita ang duha ka mga buhing impression, sir. Ang larawan sa katarong ug kadautan. Nakita nako, sir, sa taliwa sa mangiub kaayong dapit. Ang impression sa gahom nga langitnon ug impiernohanon. Ayun na lang damig panihapon, Manang Rosaura. Ay, oo, Inday, Brenda. Ay, sa gawas na lamang dahil kamukhaon, Inday. Oh, Manang. Sige, bye. Gigutom ako. Musod na lang ko ng restaurant kasagad akong sudlan. Sira nito ka. Nagkuyo kaghapon sila ni atong Judea Florante. Gabihan naman sana. Niubos pa yaon ko ding bahina kan Tito Virgilio. Pero akong girespeto ang iyang parukanan. Nga magipatamdan siyang kondisyon kanila ni Ranito o ni Adtong Judea. Nga bawal alang kanila ang magkarelasyon. Please lang. Pahuno nga kining auto, please. Naghangyo ko nimo. Gikinahalan ko karon ang imong respeto nako. Judea. Sorry, Judea. I'm so sorry. Salamat. Abi nako ugwa na gyud nahibili nimo respeto nga rin ako. Nasayop ka. Nasayop? Ako nasayop? Wa man hinon ko magduda nga may daotan ka tuyo, pero ang imong mga lihok ganiha, nga imong pagbuot na ang matuman, maong ingnon ti ka, nga wa na ko'y nakita nimo nga bisan jutay respeto nga rin ako. Gusto ram ganun ta kung mag-ubantas pagpanihapon sa usa ka restaurant. Nga naida ka nakailan ako. Kay proud ko. Nga kauban ti ka. Ikapanghambog ti ka sa akong mga friends. Mao ni tinuod. Ranito, Osborne ako. Sorry kayo. Please lang. Ayaw pa dayon na ang naasay mo una. Nga nawan ada ko gispito nimo. Tungkol kay dili ka na tinuod. Osborne ako. Gusto lang ko nga ipanghambog ti ka sa mga tao nga nakailan ako. Tungkol kay proud ko nga ikauban ka. Proud kong nahimo kang higalan ako. ug unsay mahitabo kung paondayunan ti ka ranito bineferte, sir. Ug unya, mahog ang pagbati ko diha nimo. Judea. Problema ba na? Dakong problema ranito. Dili mahimo. Pulos na doon kagawasan sa usan nato. Gawabati og gugma, dili ba? Daga ka. Ulitaw ko. Pero ang kondisyon na Mr. Virgilio Beneferte, unsao naman lang. Oh. Ranito, please. Ayaw ko himo ang bakakon nga to sa imong amahan. Dili ko gustong mahimo kong bati sa tao nga nihatag og approval aron makasud ko og trabaho. O saan lang ang tao nga naning kamot aron ma-hire ka?
Sabton ko ba? Nga nangayop kag pause imong pagtabang nako. Ha? Excuse me, Mr. Ranito Beneferte, sir. Wa ko mamugos nimo. Og ikaw ang ni-offer. Nalimot ka? Sorry. I'm so sorry. Please, ihatod na lang ko sa kong gipuy-an. Or else, anhin na lang ko din himanaog. Tuwaan naman. Nalarga nag-auto na ipapara na ito, benefuerte, dahi. Nahiubos ko niya, Sherlan. Mano? Ikaw giunsa? Ha? Sultihe ko, ikaw giunsa niya. Ayaw na pagsusi, Sherlan. Basta kaya nahiubos ko kang Ranito Beneferte. Isa na. Nga sige buhat ni mga dili ayaw. Be ako sultihe, ang salan. Uwa man, Sherlan. Uwa siya gibuhat na kong dautan. Hala! Hala! Ikaw gipanguyapan niya, dahi. Unsa? Sugta dayon! Sugta dayon sa Mr. Reneto Benefuerte kay baling dato, aman! Isa, ako imong gisagpa man dahi. Sorry, Sherlyn. Pero kinahala makaamgo ka. Nga usahay, may sinultihan kang dili maayong paminawon. Bali ako na hiubos, John. Mo na sagpaan, Miss Judia. Bali nga pdusas akong apeng. Na. Usbo na ako. Sorry. Sorry, Sherlyn. Ay, okay ra. Ay, nakatugos ba ha? Bati kay itong paminawon. Makapaubos to sa akong moral, Sherlan. Mura ko og nahilis nga naminaw atong pagkasultihan nimo. Sorry, day ha. Pasayloan namang bayot, day. Mahimong dili pa karon Judea Florante. Pero sa umaabot ang mga adlaw, ako ka lang, Judea. Ako ka lang. Unang higayon nga seryoso ni bati o gugma nga akong kasing-kasing. Busa dili ko gustong mapakyas. Dili. Wow! Huwag ko magdahom. Nga magkaabot kami ron din hining maong restaurant. O nalipay ko nga siyang usa. Dili niya kauban si Judea Florante. Akong paaboton nga makapahimutay siya tarong. O magka-order na siya pagkaon. Una ko siya duulan. Kay kung maka-order na siya, syempre, magparagana na siya sa pagbiya. Dad, niapit ko og restaurant. Nikaon na lang kong daan sa gawas. Kisay mo ro kauban, ha? Ang imong sekretary? Dad, Ranito Benefuerte, inapunta na seryoso ka mo ni Judea Florante sa akong gihatag na kondisyon. hey, Daddy Virelio, please lang. Ayaw ko diktahin ang bahina. Musulti ka na karon niya. Abi kinadawat naman ang higala mo sa Judea Florante nga sa iyang giplay ang posisyon, ha? Hey, Daddy, kalma lang. Relax lang, okay? Ayaw jud ko himuang yabag sa ko pamalaw, Mr. Benefuerte. Ayaw gyud og hagita nga kong kabagis. Nasayop ka, Daddy. Wa ko ikaw hagita. Okay, bye, Dad. Skam, paitang amahana. Hey, Brenna? Hi! Pwede maki-join sa imong table? Unsa man eh? Timing? O gituyo gini? Oh, sumaba. Makahimo man kapag tubagan ang kagalingan mong pangutana.
Sige. Lingkod. Thanks. Sayang. Nahuman akong kaon sa imong pag-abot. Mao ba? At tingali gikapoy ka sa kitambungan mong business conference. Pwedeng mo una ng kagawas. Aron ka magkapahawag sa'yo sa inyo. Ilang ka offered? Mas may lang may baw ka. Nga bisag unsa ka kapoy. Basta kauban ka lang. Makita ka lang. Huwag tanang tanan. Wow. Corny. Corny tingali para nimo. Pero mao ka ni tinuon. Gusto ka? Ipakita ko nimo nga wa ko kapuya nito. Hilom rakod. Nana sa kanimo kabuang da. Gusto ka ba lagi, ha? Please lang ha, please lang. Saba, buhay ako kamot Brena. Sa ka ba? Sige. Suwayi pagwakling akong kamot nga nagkunitro sa imong kamot ranito, Venefuerte. Tan-aw tagkinsay mauwawan kung mag-iskandalo ko. Wa ka nag-iuwa ko. Wa ka nag-delikadesa, Brena. Duna, ikaw ang wa. Wa ka nag-kit sa imong kaugalingon. Nasayop ka. Kalma lang, Ranito. Kalma lang, my dear, okay? Paingon na din ang waiter nga imong giortiran. Relax. Ano mo ka ng imong kaon? Apungan ko ikaw magkaon. Mao ba diya, iha, Brena? Yes, Tito. Kami karong kaubana sila nito. Niya pa siya. Nagka-onso ding restaurant sa may Jones Avenue. Nagtuo man ko og kauban usab niya atong gingalan og Judea. Dili di ay. No, Tito Virgelio. Unsa man? Nagsabot ba ka mo nga mag-abot diha, iha? Actually, it's a coincidence. Okay. Nalipay ko na nahibawan ko karon gikan kanimo, iha, Brena. Mas kipati ko ang kalipay karon Tito. Happy kay ko. Nagkaobaro na akong imong uli ko iho. Okay. Ikaw na mahibaw ka niya, ha? Iha, Brena. Ay, bye. Kauban ni ito si Brena Garces. Ay, kita ang dili pa mo sulod sa balay, day. Karon na lang tataod, Sherlan. Ani lang una ta. Gusto pa ko muhanggap og fresh nga hangin. Oh, hala, God! Go! Ay! Hala, uy! Ha? Kalit pa na pangilan? Oh. Og nagpanugdog, Sherlan? Hala, kagar ako. May nakitaan. Ganiha pagkila, taigos kahayag. Ha? Tawo man kata. Siya nagtindog dito sa ngiob kaayong dapit, day. Hala! Nagsulob man siya sa nina. Murag panahon sa mga katsila. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.